luwas sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Kini lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. The music you want, Ikaw ang Diyos na labing kamhanan, manunubos sa tanang nakatawhan. Ang ikang pasalamat sa usap pagkain, ikaw kapidong ka. Ang tanang mga binuhat, nagasimba sa iyong malaanan. Ikatubos sa kamatayon, nagkakinabuhi, walay katapusan. Manunubos sa tanang nakatawhan. Ang ikang pasalamat sa usap pagdaig, ikaw kasi pinaalala. Ikatubos sa kamatayon, nagkakinabuhi, walay katapusan. Jesus, manghari ka sa kinabuhi ko. Jesus, manghari ka sa kasing-kasing ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahambing. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay kang gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Himuon siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang o dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko magatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahang kasulatan. Kanyang butang may katapusan, mayong hapon sa tanan may igsoon. Nalay ko ng Ginoo sa katapusan. Galing umano sa atong programa. Sanglitan nato panahon karon kanunay gyud na tuwan. Nagbisibis ang kalangitan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, sa Tibo Persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend K. Ryan Manasaon. Ani ano sa bagay niyo ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahinginan sa social media o sa FM radio. Nga abot ang sa maabot sa atong ang power of frequency nining mga stasyon sa Shine FM 95.3. Nga kanunay naglanog-lanog ya sa inyong mga dughat kasing-kasing. Ang atong oras karon mga kaigsunan alas 5:17 na sa kahapon no. While kita nagsikay-sikay para sa ato ang panihapon. Ato mga pinanggang mga follower o listener sa Shine FM sa nakalaing mga
dapit butod sa mabot nini nga mga sibiyahanan din sa nagapalibot sa Tanay City o sa Pai City ang Palawan City Negros Oriental. May hapon ka na itong tanang mga binangga na mo mga follower o listener o mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. May hapon ka na itong tanan magkaisunan. Kumusta man ang atong kinabuhi o ang atong kahimtag sitwasyon. Ang Ginoo kanunay nagpakamayo ka na ito. Ingatag na udapit sa kapon nga niyang gihatag magkaisunan sa maulanon nga panahon. Ato siyang pasalamatan o pasidugan. Ilabi na sa atong mga follower o listener o mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao, ibig sa laing mga nason. Ikan kayo sa Australia, bisan pa man sa Dubai, bisan pa man sa Japan, sa Saudi Arabia, sa Oman o sa uban pa mga nason. Mayong buntag, mayong muto, mayong hapon o mayong gabi sa matatas. Panayin kita sa ito nga programa, saglit ang ato nga wifi connection sa panahon sa katawon, mawa man maigsoon o dili mawa ang connection, mawa yun ang kurente run out igsoon. Apan salamat sa Ginoo ikaw o ako sa panahon sa katugnaw o kabugnaw sa panahon, dili mahitabong mapugnaw ang atong pag-alagad sa Ginoo. Inom ikaw o ako ang inis kalibutan maningkamot para sa himaya sa Ginoo. Rain or shine, way papagpas na po atong sa Ginoo. Inom ikaw o ako kung magkahibalo ang Diyos o nasayod ang Diyos sa imong gibuhat kung karapat-dapat ka ba diha sa iyang presensya. Isa pa man sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, diha sa 101.3. Maayong hapon, kaninyong tanan diha sa Malabuyok, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Diha kayo sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Labi na sa atong General Station, Reverend A. Ryan Makasaol, o ba ni Ma'am Aisa, kaisunan, dili hinay o dili pugnaw ang atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Kay ikaw o ako, maura ko'y makabenepisyo kung makita sa Ginoo nga matinud-anon ka sa pagserbisyo para sa Ginoo. Ang ato karon nga pagatun-an igsoon, ato nga sugye kaambitan, hinumdumi dinis kalibutan, walay laing pinulungan nga imong madunggan, duha ra gyud igsoon. Unsa man ang duha, pastor? Duha ra gyud pinulong sa tawo nga madungog nimo sa imong silingan, sa imong isip ka tawo, ibig sa imong mga igsoon, mga paryente, mga kadugo, tanan. Duhara ang duha ka pinulungan kay imong padugo hinumdumi pangandami kay kanang duha makadungog yun ka dinis kalibutan. Ikaw o ako, ibig sa imong kaugalingong pamilya, madungog ni nimo igsoon. Unang pangandam kay duha ka pulong igsoon, mo'y muhatod nimo unya sa kalaglagan, muhatod nimo sa kadasig, muhatod po nimo sa kaluyang pangandam daan mga pinagdan. Apan sa dili pa nato ni pagatunan igsoon, pag-ampo sa ta ato kining halikan diha sa mga pag-ampo ni ining maulanong panahon. Hinumdumi mapugnaw man ang palibot, apan ang pugmas sa Dios way pagkapugnaw. Kanunay ni nga nag-aso-aso dunay Ginoo sa imong kinabuhi mga pinagdan. Pag-ampo ta labing gamhanan pag mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay sa matag usa namo kamang kinabuhi. Salamat o Diyos sa lain usab nga pribilehiyo kahigayunan ni imong hatag kanamo. Nga padayon kang nag-atiman Amahan. Padayon kang nag-amuma. Padayon kang nag-proteksyon. Padayon kang nagtagad sa matag usa namo kamang kinabuhi. Iningatak na utapit sa kahapon Lord. Di ana usab kami magapaabot sa imong mga mensahe nga nagdalag kadaugan
masiguruhan kabaguhan ni adtong layhan nga magkinabuhi sa balaang kasulatan. Salamat o Dios sa tanan karon nga mga follower sa Saint FM 95. Tutob sa maabot ining mao nga sibiyahanan, I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity, Lord Jesus. Labaw sa tanan mga kaigsunan nining bawa dapit sa balong, dapit sa Pilipigan, dapit sa kagwi, bisan pa man sa tibok na kong panimalay, sa tulong na kong kamanganak, sa kong ugangan sa akong mga wife karon nga nasa Saudi Arabia. Padayon kang nagatiman, padayon kang nag-amping sa ilang kinabuhi, Lord Jesus. Tipiki kanunay kami sa imong pagkamahal. Lord, nabuni kanunay o sinili ang among kinabuhi sa imong pamilya, Panginoon. Nawalay gahom sa langit sa Diyos nga makaguba kundi kanunay kining protektado diya sa imong gahom. Ako mga pag-ampo sa among presidente, bisan pa man ko Diyos sa mga senador, bisan pa man sa mga congressman, sa mga mayor, sa mga barangay kapit, mga konsyalis, doon na sila'y kaakuhan o obligasyon aron sa pagservisyo sa komunidad, aron sa pag-alagad sa mga katawhan, aron makahatag o makahatod o maing pagtulunan sa katilingban ng Jesus. Bisan pa man ko Diyos sa imong mga alagad, mga pastor, mga pastora, mga elders o kuban pa adunay katungdanan sa simbahan. Lord, ikaw mga pahinumdum sa matagusan. At ang among kinabuhi, mainlahin diha sa kapon. Labaw sa tanan din sa Saint FM. Kakanunay naglanog-lanog ni ining mao nga dapit. Nagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Aron ang matagusan namo ko Dios mahimong mainandamon sa panahon sa imong pagbalik dinhi sa silong sa langit. Iblis ang matagusan. Iblis ng mga kabataan unay, bisan sa tanan adunay katungdanan sa mga simbahan, Lord. Akong mga pag-ampo nga kami magkinabuhi sumala sa imong kabubutan. Dungog himaya, naglagyod kanimo ang tanan magaingon. Amen. Amen. Sa makausap pa mga kaigsunan, may hapon ka natong tanan. Labi na sa ato mga kaigsunan, mga pinangga din sa Saint FM. Mayong buntag, may hapon ka na to, tanan mo igsoon sa atong panahon nga nag-ulan-ulan. Ang ato nga wifi connection mga igsoon, ako lang yun nga maningkamutan nga makalive ta karon igsoon tungod kay makadlaw, di magkita kalive. O niya, ining ato ang panahon, kunay sige ingon pa igsoon, mag-agad masagta, kaya kita di matamoy nag-agad sa panahon. Kita mo di pagbuod sa panahon, kundi ni ikaw, ako mo'y nag-agad sa panahon o sa Diyos. Ay ang tanang mga panahon, ang Diyos lang yun ay sayo ni ini. Once again, may hapon ka natong tanan, may pagsikay-sikay, may pagpangapi. Ilabi na nini mga adlaw, nini mga tagnaan, kanunay yun nagbuwan, matutpas na kasibo. Apan inom dumi, kanunay mang mabuknaon ang panahon. Apan ikaw o ako, kakanunay naminaw sa mensahe sa Ginoo, dili mahitabong mabuknaon ang imong kinabuhi, kundi mainiton diya sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Wow! May hapon ka natong tanan, ilabi na sa tanan nga mga OFW, o sa tanan nga naminaw karon, ang atong amigo diha si Pastor Rinaldo Cabanag, ang batod pa niya mga kaigsunan, kanunay lagyod sabning naminaw karon pastor, o makadungog dos mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rinaldo Cabanag. Diha ngayon sa dapit sa Kabanbanan, Al-Ew Negros Oriental. Ang Ginoo mag-amping kaninyo o sa tanan karon na makadungog sa mensahe sa Diyos. Hinumdumi sa kikaingon ko na duhara ka mensahe, duhara ka pinulungan ang madungog din nimo sa kalibutan. Ikaw o ako kinahanglang mangandam kay sa duha ka pinulungan nga imong madungog, pwede kang madasig, pwede kang maluya. Pangutanan igsoon unsa na pastor nga duha ka mga pinulungan excited na ko ana. O na mga igsoon nga pinulungan kung dili ka makadungog o pagday makadungog kag pagdaot. Maunay duha ka pinulungan nga atong madungog o walay lain pa. Pagdaot, pagday o pagdaot. Hinumdumi, dinhis kalibutan, pwedeng mo daot ang imong silingan, pwedeng mo daot ang imong pamilya, pwedeng mo daot. Maunay atong pangandaman,
Kay sa panahon nga makadungog kag pagdaot, ayaw kataranta, ayaw kabalaka. Ang importante ang imong kinabuhi haom sa Biblia. Kay kung makadungog kag pagdaot, apan ang Dios wala nagdaot kanimo, ang Dios mooy mo panalangin kanimo, dili sila. Usa sa atong amigo igsoon, dili na ko na i-mention, matod pa niya, pasalamat as Ginoo pastor, kay kita dili sila. Wow, sabi kay sa pasalamat as Ginoo pastor, nga kita dili sila. It meaning to say, dili kita mao'y nagdaot, nanaot, kung dili sila. Maunay pangandami, hindi sa silong sa langit. Ikaw o ako, santang nagkinabuhi, o doon na pa'y kininhawa ni ining adlawa, o ugma sunod simana, sunod bulan, pangandami ang duha ka pinulungan. Wow, mura marong balak pastor. Pwede balak, pwede sabdili, hinumdumi, pangandami ang duha ka pinulungan. Atok ning basahon, sa tulo ka managsuon, wa nato ni mahuman diniha pagpaambit sa pamakaisunan. Atok ning tiwason, dinhi sa tong buluhaton, dinhi sa social media, o sa minaw, sa minaw sa FM radio. Aron ikaw o ako sa duha ka pinulungan, mahimo kang mainamdamon mga pinangga. E kung di ka mahimong mainamdamon, posibilidad sa diha nga makadungog kag pagdaot, muapil ko kag pagdaot. Kung makadungog kag pagdaot, ikaw usag manaot, pareha na mo buot. Kung makadungog kag pagdaot, pasagdi kay maunay ilang kalipay sa ilang kinabuhi nga makapadaot sa uban. Ang imong obligasyon, ang imuhang trabaho, mga Kristohanon, paningkamuti nga ang Dios malipay nimo. Kaysa diha nga ang Dios malipay nimo, bisag unsang pagdaot na moabot sa imong kinabuhi, hinumdumi dunay Ginoo. Akong gi-challenge ang matag usa. Mao na mga Kristohanon, likayan nato na kita mahimong mga mananaot. Dili ta mahimong usog manaot. Lahi ang pulong pagdaot, lahi ang pulong paghukom. Ang paghukom, imo nang gihukman ang usa ka tawo nga wa nay klaro dinhi sa katilingban. Imong gihukman ang usa ka tawo nga wa nay paglaom, nga aduna pay paglaom nga mabuhi pa dinhi sa kalibutan. That is paghukom. Apan ang pagdaot sa dungog, pagbutang-butang, pagpanamas-tamas sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan, maunay pagdaot ikso. Kung dili na siya malikayan, kaniadto pa na sa sinaunang tao dinhi sa kalibutan. O ikaw o ako, kung nagbasa ka po sa pulong sa Ginoo, diyon ka mauwat. Makadungog kag pagdaig, pagbantay kay sunod anak pagdaot o niya. Kung makadungog kag pagdaot, pagbantay kay sunod anak pagdaig. Wow! Apan hinumdumi, ang Dios kanunay mutuboy nimo kung ikaw mahimut-an atubangan sa Ginoo. Ayaw ibali ang imong silingan, ayaw ibali ang ubang tawo nga mudaot nimo. Hatagi o importansya ang pulong sa Ginoo. Ibig sa katilingban, maunay pinulungan, labaw sa tanan kundili pagpasa sa balakang kasulatan. Ato ning basahon ang kasaysayan sa tulo ka managsuon. Maunga kining mensahe, dili lamang karon ni nahitabo, dili lamang kini sa sunod nga mahitabo, kun dili nahitabo ni kaniadto pa sa panahon kang Moises og ni Aaron og kang Miriam. Ato ning klarohon,
o kinsay nagsilot sa mga tao nga kusog kayong manaot sa iyang isigataw. Ang gugma mo Ipamatud-an dinhi sa balaang kasulatan nga gisilotan si Miriam sa Dios og si Moises maoy nangayo pasaylo sa Dios sa sala nga dili iyang sala. Grabe sa gikan sa akong mao nga si Jesus ning ingon nga moampo kas Ginoo, Lord pasayloa sila kay wala sila masayo sa ilang gibuhat. Kaya ba na nimong buhaton mga tingnan? Kay kung kaya na nimong buhaton sa lodo ko sa imong ginagawa, imong nasaktan ang lintunganay diya sa malang kasulatan. Kay maornay tumong og tuyo nganong ang pulong sa Dios gisangyaw sa tibok kalibutan aron ikaw ug ako mahibalo niini kung unsay angay nimong buhaton dinhi sa pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Hinumdumi igsoon daghang mga alagad sa Dios kaniadto nga nabilanggo naas lisod nga kahimtang apan sa diha nga dunay Ginoo nga nakakita sa ilang kahimtang. Kanundumi igsoon kung unsay imong gipugas, kung nagpugas ka pagdaot sa imong silingan, nagpugas ka dili maayo sa imong isikataw, hala aniha ang bunga sa imong mga binunatan. Mauman ay Biblia. Di man nakabuot sa Biblia kay diha sa pulong sa Dios diha matatagpo ang pundasyon aron ikaw ug ako mahibalo sa timog. Nagkasabot yun silang luha parihag buot. O nga din sa kalibutan ayaw kumpiyansa ay naay parihag patasan aning luha. Ay kasagaran nga magkasabot na ikson parihag yun nagbuot. Magkasabot ba ko nang dili parihag buot. Parihag espiritu, parihag batasan, parihag kinaiya, magkasinabot ra gyud na. Apan hinumdumi ug maunay makitbangi, magunay ra nag-away. Pareha na sa syudad mga kaigsuonan sa Jericho. nunay Nagunay patay. tinud-an Parihag buot, parihag mga garbuso, parihag mga hambugiro na nagunay. Walay pagpaubos. Apan hinumdumi sa kinabuhi ni Moises, wala pa'y tao nga nagtao din sa kalibutan base sa walang kasulatan. Matod pa diha, walay laing tao din sa silong sa langit nga pagkamapainom sanon. Ikaw o ako dili kalibig sa kinabuhi ni Moises. Kaya nag-ingon ang Biblia, wala na'y laing tao pa din sa silong sa langit nga pariha ni Moises kapapainom sanon. Dili iyang isala siya mo angkon. Una nga si Mrs. Igsoon, kanunay nagdipinsa sa mga balasupas. O diha napakiyas si Mrs. Hinumdumi, dili sa tanang panahon na imong labanan ang sayop nga baruganan sa katilipan. Dapat imong barugan, pinaagi sa balang kasulatan, aron ang tibok katawhan mahibalo sa kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Kay usahay ang tao din sa kalibutan igsoon maminaw mas mga nindot nga mga sugilan. Ato ning basahon diri sa Numbers igsoon sa Numeros Kapitulo 12 versikulo 1 ngadto sa 8 ug ipadayon nako ni sa unahan aron ikaw ug ako ug ang tanan naminaw sa FM radio mahibalo ug unsay nahitabo sa tulo ka managsuon. Ingon diri maigsoon gisilutan si Miriam. Si Miriam ug si Aaron misulti patok kang Moises tungod sa babay nga taga Kose nga iyang gipangasawa. Kining duha si Aaron ug si Miriam nagkasabot gidaot nila si Moises nga ila kung kauban o igsoon mismo. Kay dili lagi pabuyag. Kay ang taos katilingban bisan sa tibok kalibutan kung ang tao dili pabuyag di yun na mo to og istorya bisag tabagan pa na nimo. Kung nimo nang tabagan ikaw mo'y daotan. Usa ka alagad sa Dios bisag klaro kaayo igsoon
Matod pa sa akong amigo nga alagad usab sa Ginoo, isa pastor lisod maguning taong tagbagan. Nya dunay kaalam, dunay kahibalo. Kay imo nang tambagan, ikaw may sayop, saypan. Ikaw may daoton. Matod pa niya, pasagdai. Kay sakto man siya, hala, sige pasagdai. Kay ang iyang pagbuhat maunay maangkon niya. Kung unsay imong gipugas, mauginay imong anihon. Kung nagpugas kag hangin, bagyo imong anihon. Kung nagpugas kag dili pagkamatarong hinumdumi, kadi yun na mag-ani pagkamatarong. Kung nagpugas kag dinautan, di yun na mag-ani o kaayuhan. Kung dili mas dautan pa ang maani nimo dinhi sa kalibutan. Tingali sa pipila ka mga simana, pipila ka mga tuig o bulan, dili na nimo matagamtaman apan hinumdumi sa diha nga ikaw hukasan sa tanang butang. Diha nimo matagamtaman nga ikaw na sayo diay sa imuhang batasan. Matod pa dire mga egsoon, sila miingon kang Moises. Si Moises ba lamang gipakiksultihan sa Ginoo? Giindig na ang ilang kinabuhi ngadto atubangan sa Dios. Dili ko mo discuss din sa kalibutan pagkakaron. I-discuss nato ang tulo katawo din sa Biblia o kinsay gisilutan sa Dios. Sa tulo katawo maghiskutan ining mao nga kasulatan. Unang-una, duha ka tao, si Miriam o si Aaron nagkasinabot. Gibutang-butangan, gidaot, gipakasala si Moises niining mga panahon na tungod lagi sa gitawag, babay ang hinungdan. Subo nga palandungon, usa ka alagad sa Dios nga nagservisyo niya ito, hangtod karon. O hinungdan, usa na siya ka makapaluya sa katilingban, alabi na sa mga alagad sa Dios nga wala makatukan sa tinud-anay nga pagserbisyo sa kinabuhi nga Kristohanon sa atubangan sa katilingban. Unsa giingon diri igsoon, si Miriam o si Aaron misulti bato kang Moises. Kinsa minis Moises alagad sa Dios, o mismo si Moises gisugo sa Dios. Siya maoy usa ka tawo nga naghatod o nagkuha sa 10 commandments dito sa bukid sa Sinai. Nagsakripisyo, naghagok pag-adto sa Ehipto, bisan dili kaya niya sa iyang kaugalingong abilidad, apan tungod lagi kay dunay Ginoo. Wow! Hinumdumi, ikaw o ako adunahan man ka, yano ka man, musimos magkas katilingban, musimos magkas pagtanaw sa tao, apan kung dili ka ni kayano atubangan sa Ginoo, hinumdumi ang Dios ubayaw sa imuhang kinabuhi. Mga tao sa katilingban, manganghalang na nga moabot ang panahon, sa panahon na ikaw panalanginan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Arhano, Panganiban Dilira Disigan. Maayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab kanimo. Pwede ra mong maka-comments kung asa mo nagawa sa atong Facebook Live. Tungod kay ako lang yun nga ihatagan ko panahon kay magsilig kawala ning wifi diri nga sige sa kamarang out tungod sa atong panahon karon. Ako kining padayong sa pagbasa. Ingon dire, si Miriam o si Aaron nagpasigarbo niini atubangan sa Dios. Dili ni gipasigarbuhan sa tao kung dili ilahang gitandi ang ilang kinabuhi sa ilang igsoon nga si Moises. Ingon sila, dili ba? Dili naman si Moises ang gipakitaan sa Ginoo sa mga revelasyon. Ingon dire mga egso, si Moises ba lamang
ang gipakigsultihan sa Ginoo? Question mark. Dili ba nakigsulti man usab siya kanato? Wow, that is comparison. Kung ikaw gani makigtandi ka sa uban, makigkompetent ka sa uban, maningkamot kang ikaw ko'y malaman. Dili ba nakigsulti man siya usab kanato? O nabati kini ni Yahweh. Kinsa man si Yahweh? Ang Diyos. Sa panahon ni Elias, ang sampit ang Ginoong Hesus, ang Ginoong Diyos bao si Yahweh sa panahon ni Elias. Ingon re si Moises maoy labing mapaobsanong tao dinhi sa kalibutan. Tao dinhi sa kalibutan. Kinsay nagsulti ni ini? Dili si pastor, dili si pastora, kun dili mismo ang Dios, si Yahweh. Nganingon siya, kamong duha, Aaron, Miriam, dili mo katupong sa mapaobsanon ni Moises. Ay mga garboso mo, kusog mong mamutang-butang, kusog mong mupasangil, kusog mong ang mga alagad sa Diyos maoy basulon. Mahimong makasasala apan hinumdumi ang among trabaho, mao ang pagpahinumdom nimo og nako og kanatong tanan aron ikaw ug ako mahibalo sa lintunganay sa angay natong buhaton mintras ikaw ug ako. Ingon diri mga kaigsuonan, silang tulo sakalit lamang ang Ginoo mingon kang Moises, kang Aaron o kang Miriam, silang tulo giingnan di ay ini igsoon. Gawas kamong tulo ngadto sa tulda sa tagbuanan og minggawas silang tulo. Onya mingkunsad ang Ginoo diha sa panganod og mingtindog diha sa pultahan sa tulda. Gitawag niya si Aaron og si Miriam. Kinsay gitawag sa Dios? Ang duha ka mga marites, si Aaron og si Miriam. Unsay isulti sa Dios sa duha? Engon dere. Og mingdool sila. Silang duha mingdool. Versikulo 6. Og ang Ginoo miingon kanila, sila gipasabtan niini. Sila may gisultihan kay kanila, sila mang duha, dili man kaniya. Ingon dire igsoon. Og ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo kun diha kaninyo may usa ka propeta. Kinsay pasabot niini usa ka propeta? Si Moises. Mauna ni igsoon, ako ang Ginoo mo pakita kaniya. Tanawa ra guna. Kinsay nahimutan sa Dios? Si Moises. Nganuman ang Dios mismo mo pakita ngadto kang Moises. Makigsulti, makigkaro, makigdialog igsoon. Ingon dire sa unahan, nimpakita kaniya pinaagi sa pananawon o makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Wow! Dinis kalibutan doon ay mga grupo organisasyon, dili mo tuog damgo, dili mo tuog pananawon, kay maoy magbuot lagi, kay way basa-basa kasulatan igsoon. Kanang mga tao mga kaigsunan kung wala magkabasa, magsigir na paminaw sa wala og tuo. Kung muingon ra na, magutoy akong nadunggan, panutang abi, o kunay kalibutan. Hello? Mamanay tinuod. Kusog mangulikta, igsoon. O sugilanon, labi na kusog mangulikta, sugilanon, na dili mao. Atubangan sa Ginoo, nga makadaot sa iyang isig katao. Apan katong mga tao nagtuon sa pulong sa Ginoo, maampingo na sa bisan unsang pinulungan. Maampingo na maka sulti pili mao sa iyang silingan, sa iyang isig katao, sa ubang mga tao kay dunay Ginoo. Nagamping na. Tingali makapasakit ng pulong, pero pulong pinaagi sa pulong sa Dios gikan sa Biblia. Ingon dire, walay labot ni ini ang akong alagad nga si Moises. Gipayalan ko sila pagpantay sa gipayalan ko siya pagpantay sa tibuok kong katauhan. Ang hunahuna sa Dios igsoon walay labot si Moises. Gidipinsahan sa Dios ang usa ka alagad sa Ginoo nga mao si Moises. Niingon ang Ginoo, walay labot si Moises ni ining akong desisyon. Ako ning desisyon o kinsay angayan akong silutan doon ani.
walay labot ni ini ang akong alagad nga si Moises. Gipialan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Mag-atubangay kami kung kami magsulti o sa tataw gayot o dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot. Iusahay mga igsoon kaning kusog kaayong magmaritis kanang dili makasabot tayon ba, dili makadungog kung insakto. Wa man po kay dalagan kay moingon man puta, moingon man po naglabi nag madihado na. Mao magutoy akong nadunggan na sayop lang tingali ko, pero wa na kain yung relasyon. Mga pagdaot na, wa na. Mga pagpanamas-tamas na ang nadungog. Guba na ang imong pagkatao, umikan ni ining mga tao kasama ni ini ni Miriam o ni Aaron. Ingon din may igsoon, mag-atubangay kami. Matod pa sa Dios, mag-atubangay kami kung kami magsulti. Og sa tataw gayo, dili pinaagi sa pulong nga dili masabot. Munang ayaw pag-adap sa pulong nga wa ka kasabot. Ayaw panguligtas sa mga mensahe nga dili mao. Nga wa ikaw mismo, wa ka kabalo sa tao nga gidaot na pag-ayo. Wa man kay kalibutan. Dili kay magdugap-dugap ra ka mga igsoon, murabas salida nga kardo mga alipores. Mga kontrabidas katilingban. Wa man kay kalibutan, ayaw pagtuo ana. Hinumdumi ang kamatuoran mo hatag og kagawasan. Ang tinud-anay nga kamatuoran maunay mahitabo sa umalabot na panahon, Jackson. Ikaw o akong pag-amping sa itong pagpangalagad nato sa ginawa. Aron, ikaw mismo dili mabiktima sa nindot nga pasalig tinis kalibutan. Naiskap yung taana. Kung sa'y giingon diri sa 8, mag-atubangay kami kung kami magsulti o tataw gayot ang dili pinaagi sa pulong nga dili masabot. Nakakita siya sa akong bayhon. Nganong wala man kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises. Kinsay kasulti? Dios ang Ginoo. Mao nga ikaw alagad sa Dios. Ikaw pastor, pastora nga nagdalag mga katawhan. Mga katawhan nga mga leader sa nagkalain-laing organisasyon. Nagkalain-lain departamento nga gihimo kang leader. Parogi nga leader ka. Kay kung dili gani na nimo barugan, wa kay gitawag leadership pagdala sa tibok katilingban. Gipial kas Ginoo, yatagan ka katungdanan, gipili kas katawhan aron magdala sa katilingban. Dili kay mga igsoon, mag-agad lang kas uban. Dili man sayop igsoon nga mangayo kang advice, apan ayaw ang pingi ang imuhang obligasyon kay ikaw gipilis Ginoo paglit sa tibuok katilingban sa kalibutan. Masimbahan man, mga organisasyon man, ikaw gipilis Ginoo, parogi nga ang Ginoo magapamuhat kanimo. Ayaw ipanghinambog, lamang tahura ang Dios. Kahanlokit ang Diyos pag kinabuhi labaw sa tanan diha sa mensahe Ginoo. Mga alagad sa Diyos, manghinaot ko atong masabtan ang lintunganay sa itong kinabuhi diha sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Dili ta pwedeng maminaw sa laing sugilanon nga wa ka mismo makasinati sa imong gipaminawan o asa ang tinubdan. Dapat mangayo ka kaalam kanunay sa Diyos. Mangayo ka kaalam gikan kanunay sa Ginoo. Dili kaalam sa kalibutan, kay ang kaalam dinhi sa kalibutan di ko na mutuo diya sa balang kasulatan. Mao manay mo ingon, kinsar ko na sila. Pero ang tinud-anay batasan kinaiya. Perting layo Exxon. Ingon dire sa 9, og misilaog ang kasukok sa Ginoo batok kanila. Kinsa gipasabot ni ini ang duha ka managsuon nga si Miriam o si Aaron.
Ming silaog ang kasuko. Asa nasuko ang Dios? Tuaba kang Moises? Wala. Unsay giingon sa 9, og misilaog ang kasuko sa Ginoo bato kanila, it meaning to say silang duha ang gipasabtan niini. Og mindiya siya kanila. Gitalikdan silang duha, si Aaron o si Miriam sa Ginoo niining tumora. Versikulo 10. Og sa pagkawala na sa panganod, ibabaw sa tolda, si Miriam gitakbuya na sa sanla, og naputi siya daw yelo. Pagkakita ni Aaron nga iyang partner, kasagaran manggong nga mga maritis, magpartner ni. Siyempre, kanang mga maritis, kanang mga taong kusog manaot, na agunay kaoban, kinsa may iyang sukilan. Nakuha na to. Dili na alayhan mag-inosara. Kay dili man nindot ang iyang istorya o walay maminaw o bisan silang duha. Nakuha ba na to ang gamayng sambingay? Dili na alayhan mag-inosara. Kay nindot ang istorya na ay maminaw bisan titing pagkadauta. Apan ang mga inosara, apan wa siya nag-inosara kay tunay Dios sa kinabuhi na iyang gisaligan. Eksoan, wa siya magsalig siya ang kaugalingon. Kung magsaligan ni kas uban, magsalig kas imong isigataw ang imong isiligan dili na Ginoo, magarbo gyud ka, di na ka motuo Biblia. Ingon dire, ning silaog ang kasuko sa Ginoo batok kanila, og mindiya siya kanila. Versikulo 10. O sa pagkawala na sa panganod, sa ibabaw sa tolda, si Miriam gitakbuya na og sanla. O niya nakakita si Aaron na hadlok. Unsay tawag niya sa iyang igsoon nga mao si Moises? Dili na igsoon, dili na brother. Unsay giingon niya ay dire? Agalon. Ayay. Mahadlok man ining tao dunay sakit. Mahadlok man ining tao maigsoon sama sa kahimtang ni Miriam nga nagkasakit niya perting isuga. Perting pagdaot igsoon unya magkasakit. Nahadlok man di ay. Ato binang marilit sa katilingban mga igsoon, doon ay mga tao, mga kaigsoon na nasama yun kining batasan. Kaya kining mga batasan sa una o karon parehara man ang una. Doon ay mga alagad sa Ginoo nga sama ni Moises karon. Doon apoy mga tao nga sama nilang Miriam o ni Aaron karon. Mao nga ikaw o ako magbantay sa duha ka pinulungan nga madungog nimo sa imong isigataw, pagdaot o pagdahay, mao ginay madawat nimo o madungog sa imong duha ka mga dalungan. Ingon dire si Miriam natakbuyan og sanla og naputi siya daw yelo. Og sa diyang mintan-aw siya Aaron, tan-awa ra ko na, mintan-aw siya Aaron kang Miriam. Nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Unsay giingon ni Aaron ngadto kang Moises? Bersikulo 11. Ingon siya, og si Aaron mingingon kang Moises. Tan-awa ra gud, nahadlok siya kapil oy. Kay nahadlok siya maparihan ni Miriam nga mga marites. Maparihan gyud sila. Matod pa diri maigsoon, niingon siya kang Moises, agad si Miriam mo igsoon maoy na biktima sa silot gikan sa Dios. Og nakita ni Aaron nahadlok. Matod pa sa pasiaw maigsoon ning bahag ning ikog oy. Ingon ding nahadlok siya kami kay sila kang duha mga sikat ya atong panahon na kon karon og kaniadto maora piyana. Maora na oy. Muna pagbantay so. Ingon diri, unsay giingon nag-ampo sila, ningon siya, tungod sa among binuang og sala nga among nahimo. Ayaw himoa si Miriam nga sama sa usa ka batayng bata. Kansang lawas hapit na maot-ot sa paggula ni ini sa tiyan sa iyang inahan. Nakaampo man di ay. Sa ilong kusog pa kaayo tang karaw-karaw. Apan diha sa magbalatian na, bisag kinsa na kunyang santoha ang imong sakpiton igsoon. Ingon diri igsoon, ayaw himuan si Miriam nga sama sa usa ka batayng bata. Kasang awasabit na maot sa paggulat ini
siya pa'y ning hangyo sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas mang fundador. Ama Amarisa nagwas usab sa atong nga programa. Manginaw kung ano nagutay makatunan sa atong pagpaminaw labaw sa tanan sa mga FM radio nga naka-open ining takna ug dapit sa sayong kapunon Exxon. Unsay gihimo ni Moises nagpasalvador del mundos Ginoo. Niingon si Moises og si Moises mituaw sa Ginoo. O Dios, ayo hain taon si Miriam, nangaliw po ako kanimo. Kaya ba kaha sa mga Kristohanon nga sama sa kinabuhi ni Moises or mga Kristohanon nga mga hilaw-hilaw? Iduot ba ang tao nga angay nga tabangan unta? Igsoon dili na ko'y prinsipyos Ginoo. Prinsipyo na sa kaaway sa Ginoo nga mao ang demonyo. Ang prinsipyo sa demonyo sa pag-aris kalibutan, paguba, pagpangawat o pagpatay. Apan ang prinsipyo ni Jesus pagluwas, paghawas sa kalison, gikan sa kawalan-on paingon sa Adonai. Kinabuhing madagayaan. Wow! Maunay prinsipyo ni Jesus. Ikaw na ba kahanga na? Kung ikaw paningkamuti ang imong kinabuhi nga naa nagsubay sa balang kasulatan. Si Jesus nagdupa sa cross, ningingon siya, amahan ko pasayloas sila, kay wala sila masayo sa ilang libuhan. Grabe siya. Kinsay tao nga nakasama ni Jesus. Igsoon kinsan tao sa kasulatan nga nakahimo sa pagtuaw sa iyang amahan nga mao ang Dios nga ningingon, amahan ko pasayloas sila, kay wala sila masayo sa ilang kibuhan. Si Moises nag-ampo sa Dios, nag-ampo para sa kaayuhan sa iyang igsoon nga si Miriam nga gisilutan sa Dios apan unsay sulti sa Dios. Atong basahon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastora Imogen nga nagwas karon. Og si Mrs. mituaw sa Ginoo, o Dios, ayuha in taon si Miriam. Maupay nang ayog in taon. Apan iyang mga igsoon nga mga balasubas, wala na ikog sa kinabuhi sa pagbutang-butang o pagdaot sa ilang igsoon nga mao si Mrs. Kay katong panahon na wala pa si Lote sa Diyos si Miriam, bugara dito. Tungod kay nakita naman ni Aaron nga halos na lamang mamatay si Miriam atong panahon na sa sanla, nahanlok siya o siya na po unya'y isunod. Klaro dili. Apan unsay gibuhat ni Moises, diha ni mo matugkad nga ang kinabuhi ni Moises sama sa kinabuhi ni Jesus. Unsay iyang pag-ampo, ingon siya. Og si Moises mingtuaw, og ningingon, amahan, Ginoo, o Dios, ayuha intaon si Miriam, nangaliw ko ako kanimo. Kaya ba na nimong iampo ang imong kaaway? Kaya ba na nimong higugmaon ang imong kaaway? Kaya ba nang higugmaon ang imong silingan ang imong kontra sama sa paghigugma sa imong kaugalingon o imong dugangan o doot? Mga Kristohanon, dili na prinsipyo Kristohanon, kung dili prinsipyo na sa dautan nga mao si Satanas. Kay ang prinsipyo ni Satanas, pag-aris kalibutan, paguba, pagkawat o pagpatay mga pinangga, mao may prinsipyo ni Satanas Exxon. Apan kung ikaw nagbasag kasulatan, dapat imong paningkamutan ang prinsipyo paroganan ni Jesus. Bisag unsaon pagkapagdaot, bisag unsaon pagkapagbutang-butang, tagda ang mga tao nga bata sa kinaiya nga sama ni ini kay ikaw ug ako gantihan sa pagmayos Ginoo. Inumdumi na Exxon, ibutang nas mo kasing-kasing una-unang salabutan. Wala na gimater sa imong pagkayanong tao din sa kalibutan. Nagmater na, nagsukod na, nagmisyon na sa imong pagkamatinog anon atubangan sa Dios mga pinangga.
ikaw ug ako gikinahanglang magsineryoso atuban ng sila. Salamat sa Ginoo, dunay mensahe si Pastora Imagine gikan sa Saudi Arabia sa Riyadh, mga kaigsunan. Amen to God be all the glory. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastora Imagine. Ingon dire sa 14, apan ang Ginoo mingingon kang Moises, kunlutan siya sa iyang amahan. Diha sa nawong dili ba siya maulawan? Sulod 7 ka adlaw, sulod sa 7 ka adlaw pagaw sa siya sa kampo, sulod sa 7 ka adlaw. Ipagawas ko si Miriam niining mga panahon na dito sa tulda. Siyempre sanla na niyang sakit, mananakod na, gibulan. Gawa na may kalimutan si Miriam niini, nagkasakit naman. Sa'y nahitabo. Doon ay instruction ang Diyos nga to kanila. Ala pagaw sana. Ingon diri may soon, pagaw sa siya sa kampo sulod sa 7 ka adlaw, pagkatapos ni anak mahimo na nga pasudlon siya. 15, busa si Miriam gipagawas sa kampo sulod sa 7 ka adlaw, og wala manglakaw ang mga tao hangtod nga si Miriam gipasulod pagbalik sa kampo. Pasalamat tas Ginoo nga adunay ning simpatiya kang Miriam bisan pa man sa iyang pagkabalasubas batasan. Igsoon ayaw paabota nga ang Diyos mo silot sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang mga alagad sa Diyos. Dauton mami, butang-butangan mami, bisag unsang mga sakit nga among madawat sa among isip katao, amo nang gihangat ngadtos Ginoo. Apan ayaw paabota nga mahisama unya mo kang Miriam na ang Diyos mo'y nagsilot mismo sa pagpanamastamas sa kinabuhi ni Moises. Wala na tayo mahimo. Diyos na may magbuot, Ikson. Busa si Miriam gipagawas sa kampo sulod sa 7 ka adlaw, o wala man lakaw ang mga tao. May gani kaning hatag og simpatiya ang mga tao ining tungora. 16, human niini naglakaw ang mga tao gikan sa Haserot o sa kampo sila. Nagkampo sila dito sa kamingawan sa Para. Exoon dinhi sa Kronikas, ikaduhang Kronikas kapitulo 32 versikulo 16 ngadto sa unahan. Usa ka opisyal mga igsoon sa Asera nagyaga-yaga sa Ginoo. Ayaw pa po tayo igsoon nga ikaw mismo ug ako mahimong muyaga-yaga ngadto sa Ginoo tungod ba sa imong patukuranan? Tungod ba sa imong isaligan? Kay kung ang tao din sa kalibutan dunay kisaligan perti man yun ang pagkaisuga. Maula ginaigsoon ang mentalidad sa tao. Kung ang tao dunay kisaligan, isuki na bisan pa man sa katilingban. Apat kung hukasan na sa tanang butang, mura na siya sa manupa, mura na lamang unya nag-iso atubangan sa Ginoo. Ayaw paabota nga ang Diyos mo'y maglagot nimo. Ayaw paabota nga ang Diyos mo'y mubalo sa imong pagka dili matarong atubangan sa Ginoo. Kung sa imong paglantaw ikaw ug ako matarong ka sa imong gibuhat ug daghan mga tao nga nagserbisyo sa insaktong pagserbisyo, imo bagyong daoton sugilanon nga dili mao panghandang unya sa silot gikan sa Ginoo, mga kaigsoon. Wala ko nang hadlok kung dili nagpasitas palang kasulatan mismo ang tulo ka managsoon gisilutan sa Dios. Ayaw paabutan nga mahisama unya ka sama sa kahimtang ni Miriam, kaigsoon. Ay ang mga alagad sa Dios nga matinud-anon ready na sa bisan unsang sakit nga mga pulong nga maabot namo sa among kinabuhi. Ngano man dunay Ginoo maglingkod sa matag usa dinhi sa ubos nga bersikulo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rece Baldonado from Basay. Kumusta mamo diha? Ang ato nga amigo diha diod sa nalimot ko atos yang ngalan tingali kailan ni Pastor Rece Baldonado diha diod sa
adunay welcome to Pasay. Matod pa niya pastor, walay lain nga balay diha sa entrance kayo going to Pasay. Mao na among panimalay. Nag-abot mi, nagkatigo mi diri sa Tanhay City sa gitawag Body of Christ, sa tanan nga mga organisasyon nga nagkahios sa wala nagbasik patukuranan, wala nagbasik denominasyon, wala nagbasik og doktrina, nagbasik sa Biblia. Ikaw o ako, kung nagbasa kag Biblia, ang imong kinabuhi o batasan sama sa batasan sa Ginoo. Ang akong amiga, ako siyang giingnan, Marie, ang magwawali sa pulong sa Ginoo, kung ang iyang kinabuhi sukwahi sa iyang giwali, mag-usik-usik na lamang na siya siyang oras. Tinoo dili. Nganuman, kung ang imong giwali, maumanay imong gitunan, maumanay imong giistadihan, dapat ang balaang kasulatan kung unsay kinabuhi batasag kinaiya ni Jesus, maunay imong kinaiya. Tinoo dili. Dunay mensahe si Pastor Jose Baldonado sa Dios ni ining mga panahon na tanawa ra ko. Nagbugal-bugal ni sila kay nagsalig man ni sisilahang gituohan. Gibugal-bugalan ang usa ka hari nga nag-alagad sa usa ka Dios. Niingon siya, wa magani kaluwas ang mga nasod nga daghan kay mga Dios. Ikaw pa hinuon nga usa ra nang imong Dios. Hinumdumi. Pila man ay ka Dios nga daghan kang alagaran. Mangutan ako, pila ka buok Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gikan sa Genesis 1:1 ngadto sa Revelation, pila ka Dios ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang. Even ikaw ug ako ay akong basahon din sa social media. Magklaruhan na ita mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa imuha nga mensahe, Sister Rhea Amante. Good afternoon, Pastor Sapri, and also our brothers and sisters in Christ. God bless everyone. Wow, basahon na to. Kay mao man ay gisaligan sa usa ka opisyal. Ako ning basahon di takos 16. O niya musugod kos di 9, muatras kos 9. O kinsay iyang giyagaan ini. Ang tanawa ra gud, ang opisyal nga taga Assyria ningdugang pagayod pagdaot sa Ginoo nga Dios og sa iyang alagad nga si Ezekias. Kini si Ezekias mga igsoon, wala sa lain nga gialagaran. That is only one God. Samtang kining opisyal sa Assyria wakalon man ni nang hinambog. Ato ni siyang masayran karon sa iyang pagkahinambugon, sa iyang pagkagarboso, sa iyang pagkawakalon, nagsilbi, nagpulos, ato pare, lano kaayo sipat ta dinhi sa Bayawan City o sa Tanay City o dinhi sa Bae City. Kinsa ning opisyal naamoy Biblia diha, atong basahon. Kining usa ka hari nga si Ezekias, usa lang ang iyang gialagaran, mao only one God. Ikaw karon, ikaw pila ka buok imuhang Dios karon? Kung dugangan pagani na nimong Dios, daghan na gyud na imong Dios. Mao man ang gipasigarbo sa usa ka opisyal nga taga Assyria. Ingon siya dire, niingon ang 16, ang opisyal nga taga Assyria mingdugang pagayod pagdaot, grabiha sabay. Dinis kalibutan, duha ra gyud ang pinulungan, hinumdumi pagdaot o pagday. Kung dili gani ka dayigon, daoton ka. Pagbantay sa duha ka pulong, gikan sa tao nga imong ikahalubilo sa tibok katinimban. Dinis kalibutan. Ingon dire ang opisyal nga taga Assyria mingdugang pagayod pagdaot sa Ginoo. Ningon dire nga Dios og sa iyang alagad nga si Ezekias. Kinsa man ay gialagaran ni Ezekias, that is only one God. Muatras ko dire sa versikulo 9. Kapitulo 32, versikulo 9, dikta sa 23. Ato ning klarohon, taas-taas man eh. Wala madugay gilibutan ni Sinakirib nga hari sa
Assyria o sa iyang kasundaluhan ang siyudad sa Lakis. Onya nagpadala siya mga sinugo ngadto kang Ezekias nga hari sa Huda. Wow! Si Ezekias mauni hari sa Huda. Siyempre kani adto maigsoon king to king. Nasod batok nasod, king harian batok king harian. Gira, hantod karon maura man na. Nasod batok nasod, gira. Pero lisod man ang gira ron kay binumbahay man, missile man, mga nuclear weapon nga dili kaya. Pero ang Dios sinumdumi, labaw pas nuclear weapon. Puntay okon gani ang tibok kalibutan, wa nay mabilin. Ina na madala nuclear weapon kung ang Dios nay mo silot. Hinumdumi ang Sodoma sa mga tao nga nagpuyo sa maong nga nasod ni atong dapita, gipanas sa mapas katilingban tungod sa ilang pagkadautan. Ayaw paabuta ang imong kinabuhi nga mas dautan pa unya sa mga tawhan sa Gomora o Sodoma mais. Hinumdumi ang pagkamais Ginoo aron ikaw ug ako dili makahilimot sa panahon nga ikaw gihatagan og kadaugan gikan sa Ginoo. Maunay ipaabot sa Dios sa tapusan. Ingon dire, wala madugay gilibutan ni Senakirib ang hari sa Assyria o sa iyang kasundaluhan ang siyudad sa Lakis. Onya nagpadala siyang mga sinugo ngadto kang Ezekias nga hari sa Huda o sa katawhan sa Huda dito sa Jerusalem. Ang mga sinugo miingon, versikulo 10, mao kini ang giingon ni Senakirib ang hari sa Assyria. Sa tupa ang nagyaga-yaga mauni si Senakirib hari sa Assyria. Ingon rin, unsa may inyong gisaligan nga nagpabilin man kamo sa Jerusalem, wala ba kamo limbungin ni Ezekias aron ipapatay niya kamo sa gutom o uhaw sa dihang miingon siya ang Ginoo nga atong Dios magluwas ka nato gikan sa hari sa Assyria. Giyagaan ni si Ezekias iksoon, iyagayagaan ni siya sa hari mga iksoon. Ingon dire sa usap ka hari. Ingon ang 12, dili ba kini si Ezekias mauman ang nagkuha sa mga halaran, sa mga Dios-Dios o nagsugod sa Huda o sa Jerusalem pinaagi sa pag-ingon? Mga butang-butang ba? Nang dinis kalibutan, kanadaghan kayong butang-butang. Maunay hinuoy, maunay nagbuhat hinuog dili maos katilingban. Kanang gusto kay manaot sa katilingban, maunay utrosab na igsuon nga walay batasan. Hinumdumi daghang mga tao sa katilingban sa tibok kalibutan nga kanang mga tao kusog kay manaot, kusog kaayong mamutang-butang, maunay nagbuhat og dili mao atubangan sa Ginoo. Pasiaw ra ni mga kaigsuonan sa pinaka-simple na pasiaw. Muingon ang tao, Pastor, maunang mangyubit ko kay handok magkong maunahan og yubit. At tanawa ra ko na. Maunang manaway ko, handok kay nahandok man ko, ako may maunag kapanawayan. Hello, nakuha pa na to. Ikaw o ako maka-encounter na ini, kaya ba ni mong higugmaon ang mga tao sama nini? Si Moises nag-ampo sa Dios para siyang igsuon na nakasala o nagbutang-butang o nagdakot niya. Lingon siya, o Ginoong Dios maluoy ka ayuha si Miriam sa iyang balatyan. Kaya ba na nimo igsuon mo ato? Ay kung dili na nimo kaya, di pagyud ka kapasar sa Biblia. Hello? Engon dire dili ba kini si Ezekias nga mao ang nagkuha sa mga halaran sa mga Dios-Dios o nagsugo sa Huda sa Jerusalem pinaagi sa pag-ingon sa atubangan lamang sa usa ka halaran magsimba kamo og diha niini anha kamo magsunog sa inyong mga halad.
Wala ba kamo masayon sa akong nabuhat, ingon man nabuhat sa akong katigulangan, ngadto sa tanang katawhan, sa ubang nasod? Nakaluwas ba sa mga tao ang mga Dios ni adtong mga nasura? Moingon gani kang mga Dios, daghan gyud ang Dios. Mga, that is more than one. Kung moingon gani kang Dios, that is only one God. Apan moingon ganing mga Dios, that is more than one. Tinuod dili. Niingon siya, wa magani makaluwas ang mga Dios sa mga nasod. Unsa pagkaha nga imong gisimba usa lang ka Dios. Mangutana ko karon, pila man dae ka Dios yung nagbuhat sa langit? Tagai ko ninyo kapitulo, bersikulo, kaya kung basahon din sa social media. Sa itong programa, iso, aron pwede tayo makapaabot sa tibok katilingban, sa tibok kalibutan. Pila kabuok nagbuhat sa kalibutan. O pila ka Dios nga pahulay sa ikapito kaadlaw gikan sa iyang paghapon. Ingon diri maigsoon, nakaluwas ba sa mga tao ang mga Dios ni atong mga nasura? 14. Kung ang mga Dios sa tanang kanasuran nga ginganlan sa akong katigulangan wala makaluwas kanila, makaluwas kaha kaninyo ang inyong Dios. Grabe sa giingnan sila sa usa ka wakalon nga opisyal. Makaluwas kaha ang imong gituhan nga usa lamang ka Dios. Wow. Tungod kay kining mga taong sama niin nagsalig mangguni sa daghang mga Dios. Kay kung ang tao magsalig sa ilahang daghang mga Dios, sila may magbuot sa ilahang mga Dios. Dili ang Dios nga mao ang tag-iya sa imong kinabuhi ug kininhawa. Kay kung ikaw o ako magbuhat gani kag daghang mga Dios, ikaw may magbuot anak, siyempre ikaw may kabuhat, pwede raman na nimong dokdokon. Klaro dili. Apan kung nagtuo ka sa usa ka Dios, unsay giingon sa buhat? Kapitulo 4, versikulo 12, wala nay lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit nga arang makaluwas sa imong mga kalag, kundi si Jesus lamang. Napa ba? Mao nga garbo kay ni, opisyalan ni. Pero moabot yung panahon ato ning basahon kung unsay nahitabo nila sa ilang pagkagarboso. Di ba ipamatay sila in only one angel lamang. Hinumdumi. Pwede kang tatyot anytime. O ang Diyos mo magbuot sa imong iginhawa karon iso. Pwede kang hatagag balatian sama ni Miriam in right now. Exoon, kung ang Diyos na mo'y maningin sa imong pagkadaotan din sa kalibutan. Ayaw paguta. Mintras doon na pa kay panahon, hinumdumi, doon na pa kay kininhawa karon. Apan kung di gani ka magbago, mag-usap sa imong kinabuhi karon, hinumdumi kung unsay imong gibukas sa imong isig ka tao, mausap na imong anihon sa umalabot ng mga panahon. Ayaw paguta nga pagpasol mao'y imong mahiagkuman sa tibok imong kinabuhi mga pinag. Engon dere, busa ayaw kamo pagpatunto o pagpanlimbong kang Isikiyas ni ining pagiha. O ayaw siya tuohi kay walay Dios sa bisan unsa nga nasod kingharian nga makaluwas gikan kanako ang katalag kaya. Talag ba? Engon siya, walay bisan kinsang mga Dios, bisag ka na pang imong Dios nga sa kabuok, di na makaluwas. Ito ning pasahon tanan be. Labi pang dili makaluwas kaninyo ang inyong Dios. That is only one. Iyang ipasigar mo. Iingnan niya mga Exoon si Isikiyas, ikaw Isikiyas. Makaluwas ba na nagimong usa ka kabuok Dios? Wa mangani makabuntog nako ang daghang mga nasod nga daghan silang gituohan. Ikaw pagkaha ay dihagit si Isikiyas na hitabok man ni mga Exoon ato ning basahon Genesis 17. O niya nagsulat
si Sinakirit aron pagbugal-bugal sa Ginoo ang Dios sa Israel. Miingon siya, ang Dios ni Ezekias dili makaluwas sa iyang katawhan gikan kanako sama sa mga Dios sa kanasuran, wala makaluwas sa ilahang katawhan. Ila magong gibasi, ila mang gilantaw sa mga tao nga nagtuog daghang Ginoo. Ikaw ug ako igsuon kung usa ang imong gituhan nga mao lamang ang Dios, sigurado gyud nakay kaluwasan sa imong kinabuhi. Apan kung magtuog ka ni daghang Dios sama nining mga katawhan natong gibasa karon, sigurado piltero gyud ka sa atubangan sa Ginoo amoy tinugdan sa tanang mga butang. Ingon diri sa unahan 18, og sa kusog nga tingog gisinggit nila sa pinulungan nga Hoda ngadto sa katawhan sa Jerusalem nga dito sa kota aron paghadlok o paglisan kanila aron sa ingon maagaw nila ang siyudad. Munay kasagaran mga tao nga mga isok, manghadlok, manghugot, manghukom, mangdaot, pangdaot dire, pangdaot dito, ang maminaw sa malamian sa dili na ikakumpara ibig sa ministry. Mohinungdan daghang mga Kristohanon nga wala maghiusa karon kay magpadaghanay og membro, magpadaghanay, magpadagko ay simbahan, magpadagko ay bisan unsa kay ika-intriga nga gipanalanginan sa Ginoo kay nadato lagi sila. Mao ba nay gustos Ginoo sa imong kinabuhi? Unaha ang pagpakadato diya sa minsay sa Ginoo kay ang tanang mga butang igatugang ra unya kanimo. Pagpadato sa minsay sa Ginoo aron sa diha nga ikaw madato sa minsay sa Ginoo, mga butang propesyon nga moabot nimo sa imong kinabuhi mga kaigsoon magsunod ra na ug ang mga tawo mga himantayon manganghara na sa pagkamais Ginoo sa imong kinabuhi mga pinaka. Ano gusto sa Dios sa imong kinabuhi? Ikaw ug ako paningkamuti nga naay Ginoo. Ginoo, tinuod nga Ginoo, dili kulo Ginoo. Ingon diri mga eksod, gipakasama nila ang Dios sa Jerusalem sa mga Dios sa katawhan sa kalibutan nga binuhat lamang og tawo. Nganong wala man nakaluwas ang mga Dios sa mga kanasuran patog niining hari nga isog kayo? Siyempre ang ilang mga Dios binuhat lamang og tao. Hello, apan ang usa ka hari nga nag-alagad and only one God, diha makita siya mao'y nagmadaogon niining mga panahon. Ako ning basahon sa unahan 9, unya ang hari nga si Ezekias o si Isaias. Kinsa man si Isaias? Propeta sa Dios. Unsa ilang gihimo? Hinumdumi niya. Bantay ni nga mao nga mensahe. Unsay gihimo sa duha ka alagad sa Ginoo. Kung ikaw ug ako dili makabantay nini kay wa ka po kay gibuhat, mosamot ko kag katawan sa imong mga kaaway. Unsay ilang gibuhat ato ning basahon. Unya ang hari nga si Ezekias o si Isaias nga propeta, anak ni Amos, nag-ampo o nagpakitaban sa Dios. Wow! Unsa may imong buhaton mga pinangga? Sa panahon nga ikaw daoton, sa panahon nga ikaw butang-butangan, sa panahon nga ikaw isyohon, sa panahon nga ikaw bukon ang imong kinabuhi din sa katalimban, mag-ampo sa langit ng tang-amahan kay siya mo'y mga tubang sa imong mga kaaway. Wow! Grabe sa ato ning basa. Ingon diri Exodus 21, o ang Ginoo nagsugo og usa ka anghel. Wow! Ang Ginoo nagsugo in only one angel niining panahon. Usa lang ka anghel gisugo sa Dios kay nag-ampo si Isaias o si Ezekias kadto sa Dios.
Ang problema manggod sa tao din sa kalibutan o dili kabalong mo ampo. Dili kabalong mo pakitabang ngadto sa Ginoo. Tan-awa si Salmista David. Walay tao dinhi sa kasulatan nga sama ni David. Tungod kay naghimo siya mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Hinumdumi ang gihimo sa duha ka alagad nga mao si Ezekias, si Isaias nga propeta anak ni Amos nagampo, nagpakitabang sa Ginoo. Sa diha nga nagdumog sa Ginoo ang ilang pakilo, oy Lord, ikaw na'y bahala kung mag-igo nining mga taong mga katalon. Tanawa ra ko dili. Og ang Ginoo nagsugo og usa ka anghel og gipamatay sa anghel ang tanang mga sundalo sa hari sa Assyria. Kinsa may nagyaga sa Dios? Ang hari sa Assyria. Iya-iyagaan. Kaning ingon pag yun nagsingit pa, dili na makaluwas ang inyong usa ka Dios. Wa mangani kaluwas ang mga Dios nga binuhat na mga pugtawo o kunay problema gud. Ingon dire, busa gipapauli si Sinakirib nga naulawan ngadto sa iyang kaugalingong nasod. Ayaw paabutan, ikaw pakaulawan sa imong kaugalingong nasod igsoon sa imong walay pagtuo ngadto sa Ginoo. Maunay tinuod diha sa pulong sa Dios. Maunay tinuod nga litong anay. Kung ikaw ug ako, kung kanunay kang madaugon, atubangan sa katilingban, atubangan sa katawan, atubangan labaw sa Dios, pasitunggi ang Ginoo nga mao'y hari sa imong tibok kinabuhi mga binata. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon brother Ronald Cabanag Repel. Happy Sunday pastor o naso dinis Pilipinas mga igsoon, dili ta pwedeng pakaulawan sa mga dagkong nasod sa tibok kalibutan nga naman dunay Ginoo. Hinumdumi niingon ang Dios ang gubat dili para sa tao kundi ang gubat para sa Ginoo. Misyon sa tibok kalibutan walay makalabaw sa kaalam ug kinatakban sa Dios imong nahukdan karon mga igsoon. Dunay mensahe si Ma'am Norbeta Yotrazi from Bolot, Pindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, o sa tanan nga nagsunod ni ining emong programa dalay ko ng Dios sa tanang panahon. Wow, salamat sa inyo. Ako'y pasalamatan ang Ginoo nga naayog yun ang laptop, walay bisang piso nga nagasto. Ezekias, ang mga nagpuyo sa Jerusalem gikan sa Sinakirib o sa ilhang mga kaaway. Wow! Giluwas! Ikaw o ako igsoon luwas yun ka. Apan klaroha, susiha ang imong kinabuhi kung haong ba sa Biblia ang imong batasan kinaiya. E kung dili ka ninahaong igsoon, ilaw na bitang pagkakristohanon ang upan ang kunya sa Diyos. Akong giingnan ang akong amiga, Marie, kung ang alagad sa Diyos nga nagmensahe, wala niya ikinabuhi ang iyang gimensahe. Nag-usik-usik lamang siya siyang kinabuhi. Pagwali, pagkago sa mensahe sa Ginoo, nanuman, wala ka niya ikinabuhi ang iyang giwali. Mga alagad sa Ginoo, mga Kristohanon, mga inangkon, nga balaan kanunay, apan ang batas sa kinaiya, sukwahi sa Biblia, narawhan natin. So, ingon ang Hinemias, Kapitulo 6, versikulo 13, si Hinemias nakadawat o paghadlok. Abig ikaw o ako ray wala makadawat. Kung kinabuhi sa itong pagkakristohanon, di ko na maligaya. Apan tulad bida glory kung doon ay Ginoo, ang Ginoo makikaway, tali patok sa imong mga kaaway. Hinumdumi si Salmista David, hinumdumi si Elias, hinumdumi si Sahon sa kahimtang ni Hinemias, nga si Hinemias nakadawat o paghadlok. Ako ning basa Hinemias Kapitulo 32 versikulo Kapitulo 6 versikulo 13.
Ako kining basahon kung ano na no'y Biblia. Versikulo 13, si Hinemias nakadungog o gitawag o paghadlok. Ingon diri. Kapitulo 6, versikulo 13. Ingon diri. Wow, pagbantay ta. Ay dunay mga tao kasama ni ini nga dili siya kabantay sa iyang kaugalingon nga mismo siya mo'y gihadlok sa iyang isikat na tanawa na si Hinemias. Ingon siya, ingon diri mga kaison mo atras ko diri sa 9. Buot nila kaming hadlokon sa pagtuo nga makaundang kami sa among gibuhat. Dili sa katilingban maigsoon dili maguna malikayan. Labi nagnaakas katungdanan, labi na nakay kisaligan. Grabe man nimo ka panghadlok. Siyempre, ang tao kung adunay kisaligan, wakal man na kayo. Katal man na kayo igsoon kay siyempre doon naman ay kisaligan. Unsay giingon diri sa 9 ngadto sa unahan, buot nila kaming hadlokon sa pagtuo nga makaundang kami sa among gibuhat. Unang ikaw ug ako kung hadlok-hadlokon ka ayo hadlok oy. Mahadlok ka, hadlok-hadlokon ka nga naay Ginoo. Kung tinuod nga doon ay Ginoo nganong mahadlok man ka. Muna sa akong amigon ingon siya, nganong mahadlok man ko, nga nagtug-an makos kamatuoran, bahalang makuha ang akong kinaboy, basta nagtug-an kos kamatuoran, nga doon ay Ginoo. May grabing prinsipyo eh. Pero mga Kristohanong hilaw-hilaw mo, ingon na yan agay. Maon nang ko diak singma, kay wala na'y klaro diak. Klaro dili. Inauhanon man ang prinsipyo paruganan. Apan kung tinuod kang gitawag si Ginoo kayo kadlok kay ang Ginoo uban kanimo. Ingon diri apan misamot hinuon ang akong pagtinguha o pagkahuman niini. Jes usa ka adlaw ni ana miadto ako sa balay sa Samarias, anak ni Dilayas o apo ni Mihitabil nga dili makabiya sa iyang balay niingon si Miyas kanako magtigom kita dito sa templo sa Dios. Unsa ilang gihimo? Ingon siya magtigom kita dito sa templo sa Dios. Unsa ilang gihimo? Ingon diri o sa takpan nga magtinalawan ako. Grabe guys, imo kaning buhaton. Di na nagkusya ato tas templo atong sirad-an e patyon gud ka usay gitubag ni ini Megson apan miingon ako dili mahimo nga magtinalawan ako. Nagtuo ka ba nga motago ako sa templo aron maluwas? Dili ako moadto. Ingon sa di ko moadto. Ingon ang 12 nasabot og nakita ko nga wala siya suguas sa Dios apan nakigsulti siya nakigsulti siya pasidaan bato kanako kay gisuhulan man siya ni Tobias og ni Sanbalat nga gisuhulan siya paghadlok kanako aron makasala ako sa ingon may kapasikaran na sila pagdaot sa akong ngalan agi pagbiay-biay kanako. Pagbantay ani igsoon. Ingon ang 14 nagampo ako o ayaw hikalimti o Dios. Hinumdumi pag-ampo sa Ginoo kung mahitabo ni nimo. Kaysa imong pag-ampo igsoon di gud ka hikalimtan sa Dios. Ayaw pag-ampo sa imong silingan. Ayaw pag-ampo sa imong sikatawo kung maka-encounter ka sama ni ini nga naas bala ang kasulatan kaniadto o karon mao ra gyud ay mahitabo mga panghitabo igsoon. Unsay giingon dire tan-awa ra gud nagampo ako og ayaw kalimti o Dios ang gibuhat ni Tobias og Sabu og Sanbalat og siluti sila hinumdumi usab ang babaeng propeta nga si Noodias ang ubang propeta nga naghadlok kanako. Nawis na kung ang Dios igsoon mo kupot sa imong ginabo ayaw kahadlok o kalisan bisan taliwala sa imong mga kaaway nag-andam na sa daw pagkaon para sa imong kinabuhi. Maunay prinsipyo paruganan sa mga Kristohanon.
Ingon dire mga igsoon. Ato ning basahon sa panultihon or Proverbio kapitulo 19 bersikulo 3. Ato ning basahon. Panultihon 19. Nanado na mo yung Biblia mga igsoon, pwede ra gyud natin yung basahon. Unya mo dagan tas kinabuhi ni Daniel ining kamora igsoon. Ingon dire mga kaigsuonan sa kapitulo 19 bersikulo 3. May mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang. Adon at ay mga tao kasama po dahil nini. Munang ikaw o ako, dahil lain matag desisyon sa atong kinabuhi, naagoy tao nga sama di ay nini. Ingon dire ato ning basahon panultihon kapitulo 19 bersikulo 3, may mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang. Munang ikaw magdaot sa imong kaugalingon kay maunay templos Ginoo. Mahala nang imong kinabuhi, mahala nang imong kaugalingon kay ang imong kinabuhi, ang imong lawas templo nas Ginoo. Unsay giingon? May mga tao, dili gyud tanan, iningon man, may mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang ug unya basulon nila ang Ginoo. Ayaw basulan ang Ginoo kay imuha man ang gibuhat, imo man ang kabuang matud pa diri sa Biblia. Naawra ko, may mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang. Klaro ba ko kan ang Biblia? Moatras ko diri sa bersikulo taka gitawag ka anino. Matud pa sa mensahe, mas maayo pa ang kabos apan dili limbungan. Klarohon nato ning kinabuhi dinhi sa kalibutan kay mas maayo pa ang kabos nga dili limbungan kaysa dato nga limbungan. Klaro dili. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Salditano, nagwas karon gikan sa Siquijor. Ingon diri, mas maayo pa ang kabos. Mas nindot pang kabos, kunya dili kalimbungan. Mas nindot pa. Pagkatulog pa ka maigsoon, maghagok pa ka, labi nas panahon karon nga perting bugnawa, makainom kag kape. Okay na. Wow. Ingon dire, mas maayo pa ang kabos apan dili limbungan kaysa taong buang-buang o bakakon. Ayay. Unang ikaw ra ug ako mo nasayon ini. Kung bakakon baka o limbungan baka, atubangan sa imong isikataw, labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. Sa tibok katilingban, sa tibok kalibutan, naagoy tao nga sama ni ining patasan. Dili o dili yun na nato malikayan. Sikad pa kaniadto sa kinabuhi ni Cain o ning Abel. Sa diha nga nakita ni Cain nga si Abel nakahimuot ngadto sa Ginoo, ipatay gyud niya ang iyang igsoon. O sa kasikretong butang, paningkamuti nga misama ka sa kinabuhi ni Abel nga nakapahimot atubangan sa Dios. Ikaw o ako, dili pa ulahi ang tanan. Hinumdumi igsoon nini katapusang panahon. Mintras doon napatay kininhawa, doon napatay kusog nga gigamit matag adlaw, hinumdumi ang Ginoo. Labaw sa tanan maminaw magkasuban. Bersikulo 2, dili maayo ang kadasig nga dili inubanan sa kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasama. O hinumdumi igsoon, ayaw pagdali og desisyon, ayaw pagdali-dali. Kaysa diya nga ikaw magdali-dali, magdala yun nagkasamo o kaubot sa imong una-una mga pinagawa. Mao nga sa kinabuhing Kristohanon, kanunay nimong usisahon, Lord, imo bagyod ni yung pagdali-dali. Kaysa pasigaw pa na mga igsoon, kung magdali-dali yun ka, magkabalik-balik yun ka, igsoon. Versikulo 4, budlik na ko sa 4. Ang mga dato nga kanunay nagpakita sa bagong mga higala, apan ang mga kabos biyaan sa ilang mga higala. Klaro dili. Kaya magumpaliton sa mga dato ang mga higala. Apan intawon ang mga kabos, pwede biyaan bisan pa sa suod niyang kauban. Klaro dili. Waingon man na, ano makikuwan magkune mo, wa man kay ikapalit, wa man kay ikatungga. Apan hinumdumi, bahalag pobre ka, bahalag kabos ka, basta dato ka atuban sa Ginoo. Higala,
alagad sa Dios. Ingon siya. Usas niya ka amigo maigsoon, nag-eskwela pagka-abogasiya, mati pa niya, nag-eskwela binotbot. Pasiya man ang mga kaigsunan. Kung ikaw abogado mga kaigsunan, tanan nga rason o katarungan, imuha ng istadihan. Pwede nimong himuon ang sayo nga mahimong sakto. Mahimong usap nga sakto, ang sakto mahimong sayo. Apan hinumdumi atubangan sa Ginoo, ang sakto ginaatubangan sa Ginoo. Kung matarong ka atubangan sa Ginoo. Sa diha nga ikaw kahimutan sa Ginoo, nagkinabuhi kang matarong atubangan sa Ginoo. Hinumdumi ang atong tema, ang atong gikwaan o pasihanan, ang tulo ka managsuo nga si Miriam, si Aaro, si Moises Exoan. Muadto ta sa kinabuhi ni Daniel. Ikaw o ako ayaw i-underestimate ang iyong pagka-ordinaryong pagkatao. Mintras doon na pa kay kininhawa, doon na pa kay kusog nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. Nasayo og nahibalo na ang Dios sa mga plano alang kanimo. Ayaw ipakaubos, ayaw ipaka-ordinary ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Lamang hinumdumi nga maayo ang Dios kanunay. Atong masahon ang kasaysayan ni Daniel. Sa kasaysayan ni Daniel, dili pwede igsoon nga ikaw Kristohanon wala kay kalambigitan sa katilingban. Ang mga katawhan kaniadto sama ni Joseph, gihimo siyang gobernador sa tibuok nasod sa Ehipto within 7 years. Nga hulaw ug gutom, mismo ang iyang pamilya, mismo ang iyang amahan, mismo ang iyang mga igsoon giluwas sa taas nga gutom ni atong mga panahon. Dili pwede igsoon na dili ta mag-apil-apil sa kalihukan sa katilingban samtang tinghi pa ta nagpuyo sa kalibutan. Hinumdumi ikaw ug ako dili pa espiritu aron ikaw dili manggidabot sa katilingban sa tibuok kanasuran. Daagyo kay obligasyon. Pastor, pastora, evangelista, this is a time to do the best. Para sa katilingban, para sa kalibutan, para si Maya sumog kanunay. Daghan pa kay mga tao nga wala makabalo sa history sa kinabuhi ni Daniel. Hinumdumi si Daniel usa ka opisyal sa paghari ni Dario nitong panahon. Tungod kay siya mo'y pinakataas o rangko sa palasyo o gingharian ni Dario. Nasuya man ang nasubos. Nainggit man makatunan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Doon na mo'y Biblia. Basaha din sa Daniel Kapitulo 6, versikulo 1. Tapos unahan, tiwaso na po na yung usa ka kapitulo. Una magsigit at basa, iksoon, aron dili tama mauwat. Matupas akong amiga, maikson ako sa ingnan. Tanawa na ko si Daniel, ikaw o ako, kitang tao din sa kalibutan, dili pwede. Nga dili ta mag-apil-apil sa kalibutan. Kung si Dario sa pagtudlog, 120 ka tinugyanan sulod sa iyang gingharian. Pila ka buok tinugyanan ni Haring Dario? 120. Kung maingon ta mga eksoon, mauni sila mga caretaker o mga sundalo o tagbantay sa gingharian sa pagharian. Anawa na ko, versikulo 2. Kini sila ubos sa pagdumala sa tulo ka pangulo o usa ni ining tulo mao si Daniel. Wow! Gihiskutan mga kaigsunan, dunay tulo ka mga tao nga gihiskutan o usa ni ini nga pinakataas og rangko mao si Daniel. Kung ikaw o ako, kung magbasa ingon dire, kini sila ubos sa pagdumala sa tulo ka pangulo. Ubos sa pagdumala sa tulo ka pangulo. 120 ka mga tao nga gipili ni Haring Dario. Kung ang hari maigsoon itulo mao si Daniel. Kinahanglan nga sila muhatag og husay matag karon og unya
ngadto niining tulo ka pangulo aron dili malimbungan ang hari. Si Daniel usa ka sinaligan sa hari nga mao si Dan. Ito sa Dios. Hinumdumi igsuon mahimo gyud kang kinugyanan ibig sa panggobyerno sama sa kinabuhi ni Daniel. Niingon ang mensahe. Si Daniel gihimong pinakataas og rangko king harian. Grabe sa. Si Haring Dario Maigso, salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi, exit sa po pastor. Reply lang ko onya. Potol-potol ang signal. Salamat sa Ginoo. Diri mga kaigsunan, bubalik ra mga kaigsunan. God bless, happy Sunday. God bless, Ma'am Norberta Yotratsi. Si Haring Dario kay iyang man nakita si Daniel nakasaligan kay dunay Holy Spirit nga naglineya. Niingon siya, nakahuna-huna si Dario niining panahon sa panahon ni Daniel. Naghatag pinaagi sa ilang ikasumbong si Daniel sa hari apan walay sayop nga nahimo si Daniel. Sugod nagmarites, sugod na og pangsipsip ning mga kaubanan aning Daniel nga mga ubos niya grangko. Nangitag pamaagi nga masayop si Daniel. Onya, ikaw ug ako kay di magyud ka mahitabong masayop kun dunay Ginoo. Simpre ang walay sayop nga nahimo si Daniel nga kapasikaran sa ilang ikasumbong kay buotan man siya. Na muna mas bitaha ng magbinuotan dudong inday. Mga follower, mga sir, mga ma'am, mga pastor, mga pastora. Alagad tas Ginoo magbinuotan ta ato bang mga tao. Hindi pwede mga ekson, ikaw Kristohanon, ikaw pasikat sa imong lugar. Hindi pwede nga ikaw Kristohanon nga nangalagad kag simbahan. Ikaw pa'y mabalita sa katilingban. Nga nakapasakit sa imong isig silingan. Dili na mo ikalipas Ginoo. Paningkamuti ang imong kinabuhi karon. Nga mahimo kang maayong panag-inan sa katilingban. Dili ka mahimo dautan sa tibok kalibutan. Dinumdumi ang kinabuhi ni Daniel. Isumbong siya, ipangitaan sa eksayop apan wala sila ikasumbong kay si Daniel buotan man. Ano nabuotan si Daniel? Mahinadlokon siya sa mga balaod sa Diyos. Apan kung ikaw dili ka mahinadlokon o dili ka maampingon sa balaod sa Diyos, posibilidad yung kang makitaan kaglusot. Versikulo 5. Musa miingon sila, dili gayud kita makakaplag o kalapasan kang Daniel. Aron ato siyang ikasumbong sa hari. Gawas kon kini labot sa balaod sa iyang Dios. Nakakita gi sila glosot. Simpre si Dario dili Kristohano niini. Nagtuo si Dario og dili tinuod nga Dios. Kay kun ang si Dario nga hari sa mao nga lugar, nagtuo pa siya only one God. Nagtuo pa siya Dios, dili man si Daniel ikasumbong. Siyempre ang pangulo nga mao ang hari nga si Dario, ang iyang pagtulunan sama sa pagtulunan ni Daniel. Tinuod dili atong kuhaan ni o pagtulunan ibig sa katilingban mga kasyon. Kung ang presidente, kung ang prime minister mahinadlokon sa Ginoo, wow! Apa ni ining tungora ay mao man ni atong gibasa. Si Dario di Indonesia matinuohon. Ang iyang tinuohan lahi ang tinuohan niya kaysa tinuohan ni Daniel ining tungora. Dini nakasulus, dini nakagayon ang kaaway ni Daniel na iyahang mga sulugoon, ang iyang mga ubos ug rangko. Kung imo ning basahon kinsay pinatagkataas og rangko, si Daniel kay dunay Ginoo, dunay espiritu sa Dios nga niglid kaniya. Ikaw dili gikan sa tao mga kaibigan. Dunay mensahe si Brother John G. H. Blanco. Maayong gabi, Pastor. Pa-shout out ko diha Amante from Jinji Blanco sa Cebu City. Wow, Sister Aria Amante from Jinji Blanco.
sultihan ni ining musunod. Nagkasabot lagi, lisura lagi ning magkasabot. Tanawa na si Miriam o si Aaron sa atong gibasa sa una. Nagkasabot ang duha. Kailang daoton si Moises. O niya, kay si ilang pagdaot ni Moises, maekson sila may nangadaot hinoon. Pagkasiawa. Ikaw o ako, bisa mag-inusara ka kung doon ay Ginoo, sama kang Moises, sama kang Daniel, sama kang Elias, sama kang Joseph. Wow! Inumdumi, kung doon ay Ginoo may maghari ka din. Natanawa ko, nagkasabot ng mga siaw. Busa nagkasabot sila nga atoon nila ang hari. Pagbantay anong pagdayday ko eh. Ingnan nila mga eksoon si Haring Dario. Oh, kamahalan, Haring Dario. Grabe kaya. Busa nagkasabot sila at doon nila ang hari. O sultian ni ining musunod. Yung sa ilang mga musunod nga mga motibo eksoon. Ingon sila. O Haring Dario, hatagan ka untag taas nga kinabuhi. Versikulo 7. Ang tanang pangulo ang lamang ni karon kundili kani adto paning nahitabo. Si Haring Dario maigsoon samtang sa kinabuhi ni Daniel ato ning kuhaan o pagtulunan sa katilingban. Si Haring Dario walor ang mga tinugyanan sa mga magtatambag, ang mga gobernador nagkauyon sa paghangyo kanimo nga magpakanaw ka unta o usa ka sugo sulod sa 30 ka adlaw in 1 month. Grabe kay plano ay. Nagkasabot ang mga mayor, nagkasabot ang mga gobernador, nagkasabot ang magpapanday sa balaod. Kung aris Pilipinas may action muna giingon magpapanday sa balaod, that is congressman. Klaro ba? Aron madaot si Daniel ni ining panahon na base sa Biblia, nagbasa magutag Biblia. Nagkasabot ning mga parehag buot. Mga tinugyanan nga magtatambak, ang mga gobernador nagkauyo. Daniel nasakpan siya kaya ang ituha ang mga igsoon dili man Dios dili man binuhat og tao kundi mismo ang iyang gialagaran mao ang tagbuhat sa tao. Ikaw ug ako kung Ginoo ang imong gialagaran dili binuhat og tao, mahimo gyud kang magmadaog sa tibok-tibok kinabuhi. Ipakanaog ang sugo o pirmahi aron dili na kini mausab sumala sa balaod sa media o sa Persia. Anan ni Goro oy, grabe biya sila magpapanday sa balaod, gobernador o mayor. Unya walay hipagkaagan sa balaod. Grabe. Apan ang balaod nga ilang gipanday niining maunay naghulhog sa kalautan mismo sa ilang kinabuhi. Hinumdumi tungod ni ini gipakanaog sa hari ang usa ka sugo o iya kining gipirmahan. Ani adto mga ekson ko na makapirma tunto ini nagpakang hari. Kay kung bakwion pa ni sa hari, siya mo'y patdiyon sa mga nagkasabot nga mga siaw. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Renel Dolingo. Hinoon ang mga tao, mga siaw, mga gobernador, mga mayor, mga magpapanday. Nagkasabot man o sa man. Samantalang si Daniel nag-inusara ni ining mga panahon. Nasayon si Daniel nga gipirmahan na sa hari ang maong balaod, ning pauli siya sa iyang balahinom dumi. Kung ikaw maka-encounter o sama ni ini nga sitwasyon, ayaw ka balaka, ayaw ka loya, dunay Ginoo mo diya. Padayon sa tawag sa iyong kinabuhi. Bisag unsang kahintag sitwasyon, hinumdumi eksoon na ay Ginoo mag-uban kanimo eksoon. Adunay mensahe si Pastora Imagine. Putol-putol ang imong koneksyon, Pastor. Salamat sa Ginoo. Although makaigsunan din sa Sign FM 95.3, dili putol-putol ang maong mensahe tungod kay ang ato nga pagpaabot sa mga katawhan dinhi sa FM radio tataw ug klaro ug tinaw ang mensahe Ginoo nga magaabot sa matag usa ka pamilya ining gabi ona nga pinag.
waan na to o pagtulungan ang kinabuhi sa mga alagad sa Diyos. Kung ikaw o ako, doon na kay Ginoo sa imong kinabuhi right now, di gyud ka pasagdan sa Diyos. Mga tinuod mga kaigsoon. Iyang gihimo mga igsoon, o sa iyang gihimo, chikan sa Ginoo mga kaigsoon. Apan hinumdumi, ayaw hikalimti ang pagkamayos Ginoo. Ayaw hikalimti nga ikaw giluwas sa panahon nga ikaw nagkinahanglan o tabang gikan sa Diyos. Ibutang o isilsil na sa imong kinabuhi. Nga sa panahon nga ikaw nangayong tabang sa Ginoo, gitabangan ka kay ning sampit ka sa Ginoo igsoon. Iiris sa imong una-una ang mga dili mga maayong butang. I-focus ang imong atensyon at tubangan ngadto sa Dios o sa mga maayong butang na imong naangkon tinis kalibutan mga kaigsoon. Kay mas more pa kang panalanginan, mas more pa kang iblis sa imong kinabuhi mga pinagkat. Hinumdumi ang kinabuhi ni Daniel sa mga pasangil o mga sumbong, sa mga kauban niya sa diha sa trabaho, diha sa palasyo, sa kingharian ni Haring Dario mga igsoon. Kiluwas siya sa pakpak sa pungaw sa kamatayo dito sa langom sa mga liyo. O ang nangamatay mga kaigsunan, ang makaluluoy ang pamilya sa mga tao nagsumbong ni Daniel ni ining tungora. Ikaw o ako, ayaw pabuta na bismo ang imong mga pamilya mahiagom o mahaapil sa imong mga batasan kinaya na sugwahi at tubangan sa Diyos mga pinang. Manghinaot ko, this is a time ang atong kinabuhi makapahimuot nito atubangan sa Diyos. Wala na gimater sa bisan unsang rangkon dito mo sa kalibutan, kundi nagmater na sa imong pagserbisyo, pagtinod-anay, pagsineryos atubangan sa Diyos mga kaigsoon. Ingon din mga igsoon, o ang iyang mga kaaway nagkauyon, tanang ko na mga kaaway ni Daniel, o ang iyang mga kaaway nagkauyon nga mangadto sa balay ni Daniel. Diri na gyud siya nakakita o hinungdan. Ilang nakaplagan siya nga nagampo nangaliw po sa iyang Diyos. Kita yun kaayo si Daniel. Nagluhod, siyempre, ninguli si Daniel. Ninguli si siyang balay, ablihan niya ang mga bintana. Ipakita niya ang mga taong nagsumbong tali sa iyang pagkatao ngadto sa hari nga mao si Dario. Ikaw o ako, imo ba nga sinatikal? Ikaw o ako naka-encounter pagkagsama ni ini sa kinabuhi ni Daniel. Ayaw ka balaka, ayaw ka luya, padayon sa pag-alagad, pagservisyo, puluhatong para sa Ginoo. Kay ikaw o ako, dunang go'y andam ang Ginoo, kadaugan, kasiguruhan, kalampusan sa iyong kinabuhi mga pinagad. O sa gingon dere, nakakita yung kita yung lusot, ingon dere. O ang iyang mga kaaway nagkauyon nga mangadto sa balay ni Daniel. Ilang nakaplagan yun, siya nga nagampo nangaliw po sa iyang Diyos. 12. O niya ang ilang giadto ang hari agrabiha. Sumbong na yun. Unang kasagarang mga marites mo, sumbong na yun. Manong ilon na yun nga mawin mong gibuhat. Si pastor, si pastora, si sister, si brother. O niya ang isumbungan otro pong mga mariteson, hala nanumbong sa uban. Pag-abot sa unahan, pwede ng lataa ang sugilan nun, dili ng mao. Mapaisutan, waan, pero pinulungan, dugangan, palamian. Aron madaog ang imo ang pagkatao, binis kataliban. Subok nga palandongan. Dili lagi mater Kristohanon, magdili Kristohanon, hinumdumi. Kung Kristohanon ka, magkinabuhi ka, subala sa Biblia mga kaigsoon. Dili na sa imong balaod nga magsimba og lain, magsimba sa ilahang Dios, itambong ngadto sa mga langon sa leyon. Nakagayon man gid sila ay walay lain man nga nagsimba sa laik sa usa ka Dios nga mao si Daniel. Sumala sa balaod sa Media o sa Persia, o dili mahimong usbon, o ilang giingnan ang hari si Daniel nga usa nga mga binihan gikan sa Hodya, wala mutahod kanimo kamahalan. Iklaro ginila si Daniel, wala gyud nimo mutahod kamahalan. Nag-ampo siya siyang Dios. Ipamatud-an sa Persia sa mas nga rangko, pagdala sa mga tawo,
Ang problema, kaduna mapoy mga taong layhang mo ka. Layhang mo take over sa rangko ni Daniel niya itong mga panahon na sa paghari ni Haring Dario. Nangitag lusot. Nya kay wa man kalusot, nangamatay mahinuon silang tanan. Ang makaluluoy ang pamilya ni ini sa mga tao nga nagkauyon nga daoton si Daniel. Anawa ra gud. Sa pagkadungog ni hari nasubo, siguro siyempre nasubo si Dario sa Dios makatulungan nun kung naa ang justisya kangayan atupanan sa Dios mga kaigsoon. Mo na gipasinati ni Daniel ni nakita. Anawa ra gud. Busa gipakuha si hari, gipakuha sa hari si Daniel o gipatambog ngadto sa langon sa mga leon. Giingnan niya si Daniel, hinaot unta nga luwason ka sa imong Dios. Wow. Kung imo ni siyang sapton, si Haring Daniel tungora. Pero ang iyang mga kontrabida, perte guning pagkakatawa ani. Ingon gud ang mga kontrabida ni Daniel. Patay na gyud kang Daniela karon. Kami nay bugyaka sa imong rangko. Kami nay himuong general. Kami nay hatagan sa hari ug taas nga posisyon. Klaroho nato nig hatagan pa sila posisyon. Og sila ba di ay kikunis-kunison ani hasta ilang pamilya. Siya ni atong gabiona og wala siya maglingaw-lingaw, wala siya makatulog sa tibuok gabi. May paghari kay mingkuha pagsipatiya sa kahimtang. Oh, patay ka. Munang ikaw o ako usahay lang ilawog tas mga leon. Himuon kang sumsuman sa kalibutan nga ikaw batig batasan ay sila maayo batasan kay kanimo. Apan hinumdumi kon gugon ang imong sa buhing Dios. Mingsinggit si Haring Dario. Mingsinggit siya sa tingog nga nag-ingon nga masulobon. Daniel alagad sa buhing Dios. May pay ang hari kay migila pa. Daniel nga alagad sa buhing Dios may pay hari. Pero katong mga gobernador, katong mga mayor, katong mga magpapanday sa mga balaod nagkasabot nga makasala si Daniel nga dili tinuod nga Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Tinuod nga Tinuod nga Ginoo nga mo'y nagbugna sa langit ug sa yuta sa tanang pagkubuta sama sa kinabuhi niya. Ato ning basahon ug kinsay nalakan si Aniron. Ato ning klarohon. Ingon diri si Haring Dario may igsuon niingon siya sa imong pagpangalagad sa imong buhing Dios sa tanang higayon. Ang imong pagpangalagad atras abante ura ka kubo usa ka backward umantaron ani nagsumbong ni tanawa ra God di 22. Ang akong Dios nagpadala og anghel aron pagtakom sa mga bakba sa leon. Busa wala ako nila tokba kay wala man ako'y daotan na ikalingon niyang nasod mga kaigsunan. Ayaw hagita ang Ginoo. Ayaw pakaulawi ang mga alagad sa Ginoo kay mahitabo na ikaw mismo may pakulawan at tupangan sa Ginoo ibig sa katilingban. Kaming mga alagad sa Dios, ikaw o ako, pastora nga nagmatinud-anon, ayaw kahanlok, ayaw kaluya, ayaw kaulaw kung pakaulawan ka sa katilingban, dauton ka, bisag unsa, kay kung ikaw nagmatinud-anon atubangan sa Dios, time will come, ikaw may mahimo gantihan sa langit ng Amahan. Maunay klaro. Ingon dire, nalipay pag-ayo ang hari. O mingmando nga siya kuhaon si Daniel gikan sa langong sa mga leon. Busa gikuha nila si Daniel nga wala gayoy maunsa kay misalig man siya sa iyang Dios. Mangot anak ko karon. Kinsay imong gisaligan? Dios, Dios, Dios. Mingon nga ni kang Dios, Dios, pastor. Naroon na nimo. Base sa balang kasulatan si Daniel giluwas siya sa iyang Dios. That is only one God. That is Dios. Dili Dios, Dios. Ikinahanglan klarohon nato kung kinsay atong gisimba sa tibok natong kinabuhi. Kaya kung dili gani klaro ang atong pagsimba, posibilidad dili Dios nga imong kilagaran kung dili Dios, Dios sa tibok kalibutan.
O kana igsoon, di ko na makaluwas sa panahon sa katalagman unya sa imong kinabuhi. Sama sa kayo nabuhi ni Daniel igsoon. Nalipay ang hari. 24. Unya, gipatawag sa hari ang mga taong nagsumbong kang Daniel. Mao ni lisod. Ikaw ug ako hinumdumi. Una-una ang imong pamilya. Kung ikaw nagbuhat og dili maayo sa imong isikataw, ikaw nagbuhat og dili maayo atubangan sa Ginoo, ang makaluloy dili ikaw lamang, kundi ang pinakamakululoy ang imong pamilya, kay inosente ni siya sa imong batasan kinaya. Mapil man. Unsa may gihimo sa hari nga si Dario? Di ba unsay nahitabo nini? Makaluloy ani kadtong mga gagmay bata nga inosente, na angin. Kung imong marilit mga igsoon ang kahimtang sa China karon, doon ay usa ka gamayng bata murag ihiwa ang akong kasing-kasing tungod sa trahedya sa China. Usa gipos diha sa social media, usa ka bata na naghalog sa usa ka portion sa kahoy bato, naghalog nagaap taliwala sa baha. Ingon ang komentaryo igsoon, we pray to China. Doon na po ingon, gaba na ninyo, kasirok mo dagat. Pait da. Dagang mo himaraot sa mga tao. Mga tao nga dili may nadlokon sa Ginoo. Hinumdumi mga ekson, ikaw ug ako, di palangga ka, di mahal ka. Humana ka gipakamatayan sa Dios. Ayaw paghandom, ayaw pagtuo nga doon na pa'y Kristo mo pagkamatay sa imong pagpakasalanan. Paningkamuti ang imong kinabuhi karon, uban ang tabang sa Ginoo. Kay hinumdumi wa nay Dios, wala nay Kristo pa nga magdupa aron ikaw mapasaylo sa imong kalapasan karon. Ikaw ug ako gihatagan na katungod, gihatagan na og freedom, gihatagan na kagawasan kung unsaon nimo pagkinabuhi atubangan sa Dios o atubangan sa katilingban nga haom diha sa balaang kasulatan ang imong kinabuhi igsoon ini panahon. Unsay giingon dire? Muni makasusubong palanlong. Ingon dire mga igsoon. Bersikulo 24. Onya, gipatawag sa hari ang mga taong nagsumbong kang Daniel. Lakip ang ilahang mga anak o asawa o gitambok sila sa puy-anan sa liyon. Sa wala pagani sila matukan sa yuta. Gikunis-kunis na sila o gigupok-upok ang ilang gigupok-upok sa mga liyon ang ilang kabukugan. Pait. At sa Diyos nga mao sila. Even ang asawa nilo na apil pa kay minglingi kay nabalaka sa ilahang kaptangan nga angay rang kalimtan tinis kalibutan. Ikaw ug ako ang mga butang na imong nahuptan karon, profesyon, pagkaadunahan, pagkahalangdon, talikdan yun nimo sa panahon sa paghukom atubangan sa Diyos. Dili sayop nga ikaw mahimong kwartahan, dili mahimong sayop nga ikaw mahimong adunahan, apan siguroa ang imong kinabuhi haom sa Biblia mga pinanga. Ay kung ang imong kinabuhi haom dias pulong sa Ginoo, tugat pidar glory, mas more pa kang datoon sama kang Jose dito sa lugar sa Ehipto. Ekso imong imagino iyang mga eksoon mo'y nagbaligya, iyang eksoon mo'y nagtambok dito sa mga lango, dito sa lango. Kanunay nagmadaugon at tubangan sa Diyos. Kristohanon nangalagad sa Ginoo, hinumdumi, di gyud ka pasagdan sa Ginoo. Igit ka biya, even sa panahon sa kawaladon, ang Diyos mutabang kanimo mga igsoon. Ingon diri, kay siya buhi, ingon diri mga igsoon sa 26. Umani ini gisulatan sa hari Dario ang tanang katawhan sa kalibutan. Matod niya, gipanghinaot ko nga makabaton kamong malungtarong kalinaw. 26. Gipakanao ko kining labaw sa tanang questionable na atubangan sa Dios mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon, Brother PG Bachito Punting, sa tanan nga mga Punting family diha sa Kangkuy, bayong hapon may hapon kanaton tanan. Ingon diri, kay siya buhi nga Dios og walay katapusan,
dili malumpag ang iyang gingharian o maghari siya hangtod sa kahangtod sa Rio nga sa Persya mao'y naghari. Wow, hinumdumi nagmauswagon si Daniel Lining Tumora kay dunay Ginoo nagubang kaniya. Ikaw ug ako pwede even sa laing mga nasyon. I declare blessing, I declare prosperity nga ikaw magapamuhat sa ilang mga kinabuhi. Bisan pa man o Diyos sa tibok Pilipinas, bisan pa man sa umalabot na piniliay, sa nagkalaing likon o sa kwata sila sa mga problema nga nakakaroon silang kinabuhi. Kaya ikaw o Diyos mahimong sentro sa ilang kinabuhi, Ama. Bisan pa man sa mga pamilya, sa tanan nga nangalagad ni kanimo. O Diyos, ikaw mag-bless sa mga kakusan. Mga pastor, mga evangelista, maayuman sa among kinabuhi. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikubang. Mag-uban-uban ta sa taknak o panahon o niyang alas 10 sa kadlawon. Ang atong programa, ang imong pulong may laking Ryan Magasaon. Ano yan sa Panginoong ubos nga lagad, ubos nga gala sa kanginan, ubos nga sulugoon sa FM radio, sa Side FM 95.3 o sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao.